Hi guys, good morning. So ngayon guys ay mamahaw na ta. Kay alas 8 na. Agaw na mga itong trabaho. Anak ta makakaon. Pagkalami sa tong sudan. Tangkong. Naihumba nga nabilin. Akong gisagulan og tangkong. So napudtay masarap na kape. Thank you so much sa tigisilo sa kape. Ang sarap ng kape-kape. Daw ang kanin, may kanin po ta. So mamahaw na din guys sa patong langanan. Si Riluna, ay may sudan itlog. Diba? Pagkalaki sa itong sudan. Nag-make up pero wag ginanudlay. Si Mimi guys wala na eskwela, way klase. Bisa so Lord, and this the gifts which we are about to receive from the bounty to Christ, so Lord. Amen. Pamahaw, pamahaw, pamahaw. Pamahaw ta ninyong tanan. Pamahaw tayo ng tanan, guys. Pamahaw ta. Pangaon na ta ninyo guys. Pagkalami sa tong kape. Tangkong na tong sodan. Tangkong. Si Mimi ni kaon pero itlog yung sudan. Wala na rin ako ibutangi og kuan guys. Kanang uwil. Uwil na sa humba ang nagkuan na niluto. May gulay. Tangi. Hmm? Tangi gulay. Puro to ng gulay ha. Sibudan eh. Ano gulay? Ano may gulay na eh. Apo siya pa ang dapat nang nakain. Si Mimi sayo na siya naginom og Milo. Ito yun. Kape na. Ayan na, kape na. Mamahaw ta ninyong tanan. Sa naming. Amin na mabugkos. Dati. Kami. May. Humba. Sorry ko gumba. Dami na yan. May mga bakpin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 lagi sila.
Wala agad na dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano naman si isa ka tao nila. Ay, Nagkaon. pagulog-ulog ka mawi. Oh. Kaon-kaon sila. Hindi ka magulo. Ay, pagulog-ulog luto. Ay, bawat sila. Nanggawas na sa tangka lang akong mga binuhi. Mm. Siguro kiyang kugulay. Duha nga gulay. Gamay na akong ibutang nga tangkong. Kapag na ni May, Mm. tingnan mo na gabri na naman ni Lola ba? Iingkit pa ni Lolo abri ah. Magkot lagi ka na eh. Makapansin mo ni Mimi guys. Sayo kini nag-make up. Sayo naglaag siyang lula. Kaya to sa iya lolo ho. Kapanyalan. Eh, Nag-make up. Asa ka na siya agkuan. Pasiyo. magdaglag ko sa sentro kasi nakadi. Ano pa yung gulay? Nay, Wala na. ano na? Kuan di. Mba. Ang gulay rin kinakarot. Ang gulay rin natarog. Ang mga manok diya sa puntod, ila ni Kukoy, mga sakit. Na, nag-abot na diri. Ang katong manok nga, ito sa kusina, agbatog. Gahapon, natigok. Yan ako guys. Gahapon, natigok niya. Ayaw nang isala niya, padakotanan manok kay aron. Intas nga, panasakit, makuslan. Sayang kayo guys, mga dagkor ba, mga tambok. Yan ako. Nangaigo lang sa sakit. Busog na ko. Water. Nay, Na may mga baskog pa, mga pito siguro nakabok pandakpon ko na karon. Kung madakpan. nay. Water. Kay agkakuan sila kanang agkahulog lang sa batugan. Kung sa tao pag ipang kuan. Gapon sila gipang flu. Naigo gyapon ng manok, guys, tungod sa timpo. Ang sakit sa manok ug ang sakit sa tao murag Balik nakuan. na. Pero ang manok kay di ba gid katambalan ng manok. Ang sayang kay manok na narabay na yan namo ng itlog narabagid. Pero saon taman mahurot man gid. Once nga nay masakit sa dinhi sa manok dinhi sa kuan balay. Mahurot gyud. Naasang water. Nawala na ako nakita tong dako kay nga sunoy. Ay pagkuan na si mong ulo mi kay mo kamot. Water lagi.
Maghapon na ngurok ko, wala diha ang sunoy, wa po di ang inayan, amot lang, una pa bakaha. Ganina buntag, murag ginawa, nagi ko nakadungog ganina buntag, ganina nagtugaok. Wala na siguro to bay. Dani, rabi na magbatugan sa marang. Taga mo lagi dito. Ilan ni Kukoy lagi nga manok, nadaghang kailang Kukoy manok ah. Ipanglapugan na lang gud nila. Ako ipalubong na ko ni Alan kay aron may man to ilubong kay aron dili na masimuhot basa kuan Baho. manok uban. Palubong na ko ni Alan gahapon do kabuok. Dagko na kay to. Wala ka ganito pag ulit si Manay ba? Kandoy-doy ra bagid tuwa ka sa dang duha ka buok. Wala ka ganyan lang. Katong ako na uban niya ah. Ag ignon man to ng anti-mercy nga ihaw na to na duyo. Ay mo nagigidakop nila. Na im si yo tambok ra bagi kayo oh. Gibuy-an ni doy-doy kay basilan man to. Isa ayo na kay tambok ayo. Kada magumbasilan mo ipadaghanon kay dagko ang manok. Naasar itong bulangga ka naman na manok. Gitakop na to nila. Hikta ng tiil. Ang birthday ni Doy-Doy, wala pa nila na ihaw. Maabot na may Doy-Doy. Kami sa tamersa nakadakop na manok na tutik ko. Ayaw si Doy-Doy na. Ayaw niya. May basilan eh. Yun. Karon. Naimpas sinuon. Kumay pag-iihaw tatlo itong birthday ni Doy-Doy. Nakakaon bang ta. Gani. Ano birthday ni Doy-Doy? 5 kabuk na to Bisaya manok ng iihaw. Naman na to kay wala pa man to na nga igo. Ihaw na sa karunay. Sigun tamarak pa na to mi atong ihawon. Karunay. Mamatay May na naguli gini na baskog pa kay to. Kay usog pa kay kuan. Mamatay Kailain naman sudang manok kung di na karang magluya na ang mag-ihawon. Ikanta ko yung abog duha ba? Di na sabi na nagkuan pero karang baskog Ang pa. matay to ba? Wala pa na sila. May lan imong manok nga nanay sakit kay dili na mulakaw si mong natad. Nara si mong natad permi magkuan. Daw dili na maambak sa batugan. Kana nasakit na na. Pero inani nga kuan pa layo pa kay lakwan. Layo pa kulag abutan. Wala pa na siya. Water na. Nay. Hi guys. Nay. Nay, Ano asa? na ko kaon. Mamatay lang doon kang iobag naman. Ako gamay. Ihatag naman yung men ko. Gabi pag man ako ginamog tambal. Gamara mo akong kaon kagabi yapon. Tapos kay akong tiyan. Mura sa kakut-kuton. Inibakod ko inom kong tubig. Nakakatulog ko. Nakatulog ko, nakamata ko, alas 4 na. Lang man maglungag og adlawon. Karon nga giplo ko. Lang nasa nilungag. Sayo po siya lang nagmata kay duty man. Gana kaon niyo, napam niyo. Duang kanan. Wala na ako gikuan. Lahi man akong kaon. Lahi man nakatong tibok. Duha man nakatibok akong kuha. Alam mo, tingkod nilang lang, Nay. Ha? Orang tingkod nilang lang. Ang Wala sila lugar sa ba? ano man nag-away sila? Okay? Yan. Di man na sila away. Kana igod imong lolo. Bungol na magod na. Dili na pakadungog na munang ang inistoryahan sa imong lula kay kusgon. Kay kasuko ang imong lolo kung dili siya pakasabot sa istorya. Di ka na yung papa ni Alan guys. Kuan mo na bungol. Kay yung trabaho na nasa una
Wala siya kanang gabasiro. Operator sa Sinso. Na, ingon lagi si Papa, wala operator nga dili ang kabungon. Pag-abot sa tiguang na. Ana na sada siya nabungon nga pag edad na niya og 50. Kaya ko siya karon sa 60, naman siya kapit karon. Siya nabungon pag 50 niya. Paman ang Gis, may wala siling Gis man siya, pero wala siya nagdako. Si G. Silingling wala nagdako. Nani? Panaway po ka, ikaw pila mo edad. Namagi ka nagdako. Dako ba? Oh, dako din ang tindag ko. Dako. Sige na, anak paghiwi diha. Di dako. Ibaw na rin na sa iring, do-iro. Nani? Ako Wala naman. na tarong ang humba. Ang gulay rin na tarong. Ano yung mga ranggulay? Nagamay rin na akong gigulay, kaya abim na ako di mo kaon si Mimi. Tiya. Nagamay rin akong gigulay, kaya usabi yan ni daot ba yun ng utok, di ba ni kaon sa gulay usahay. Kaon ba? Karon giganahan siya. Dagan yan nakaon. May day magulay ta, humba isagong da. Gulay ta? Gana ka man. Gulay pa ta, Nay. Ha? Gulay pa ta. Magulay pa ta? Oo niya, magulay ta. Tayo. Ha? Ano? Lamig kayo? Sure ba? Magdakop lagi tag manok karon, makadakop ta karon mag kuanta adobohon na to nga pakagingon. Ato din pakuhan. Di na to pakuhan. Ay, mga utan ba? Ang kuan guys, ang timpo gainit, gakulom gainit. Ay guys, apas na akong kumain. Pamawag na din sa iring ug iro. Kami. Ikaw ra sa iring, kaya ako ra sa iro ug bahog. Ay na. Ako sa iro, ikaw sa iring. Sige, ikaw sa iro. Ihatag na dito sa siyang butanganan sa bahog. Asa man ikalitay? Tawag ah. Uy! Dito! Kapildi kita guys, basta kita mo yung nagbation. Wala diya, Nay. Tawag ah. Uy! Ay na lang, ibasik ito yung lula. Bahugan mo sa dito sa lula. Wow. Basta pagkuli sila, di siya gaon. Ay, tura oh! Ay. Nagtago na mga na din sa sulod. Di pa gini mo makita. Isugat na mga ka. Kung kita nagbation, trabaho sa balay, katrabaho maginato. Pili kita pirmi. Kalihok na to. Kung di ta maglihok na, umot na lang. Laag na ko, Nay. Asa makapaingon? Lula. Bukusa sa mong buhok daw. Kanay mong dagway hilam usi, anak paglaag. Look, may bukot. Ang bukos ni ate ito sa kwarto pa ita ato dito ka. Wala di niya. Doon na lang langit ka. Ilang rapagit ko sa inyo. Mana na kong tigoy ang baka ni ate Maya Mia. Daw manapod kong pamahog sa baboy. Daw magkuhan ko karon og minsan ni makadakop og manok. Na ihaw na ko tong 7 ka buok. Kung naapa. Pero wala na. Wala kita mahimo guys. Tama na kita sa pagbahog. Palitaan pa itong bahog pagagmay pa niya. Pagkaroon pagka agi-isa sakit na laras gid sila. Hi guys, maing buntag. Update sa kumbalay oh. Uma guys sa Domingo ato pa na nialan na. Kay Domingo ramanggit ang iyang bakante. So matupan na niya. Gahapon wala ko'y upload. Ikatulo na kadlaw karon ang burnout ID.
Merkulis sa gabi di ay ni burnout. Tungod kay kusog kayong kuan. Kusog kayong lipa. Kilat. Nya. Nang buto ang mga kuan sa mga transformer sa dito sa sentro ng buto. Tungod sa kakusog sa kilat. Daw dinhi sa mua among suga ni buto pod. Muning kaparat dinhi guys sa mua kay pag mag-burn out tagpila kadlaw abot idog kuan usay semana. Pero kuan man unta kay pag kaugma wala man ta nag-ulan. Daw wala may hangin. Wa man gayo sa marisko ang kuryente ay. Karon wala gyapon ni lagi kuan, wala gyapon nag pangas nagitsatan ko naman to nga nay nakuha ni sa mua. Ang kuryente pero wala may gyapon nagpangas. So basin og kano sa pagkain nila pangasan. So maningkamot ta guys nga maka-upload ta. Nanawag ko ilalili na nag-chat ko dito ilalili ni Auntie Mercy. Kita mo si Auntie Mercy dito. Nag-chat ko kung nabay kuryente dito na yung si Auntie Mercy nga naa. So magtugbong ko karon kay dito ko mag-upload. Kaya sayang kayo ang adlaw nga wala tayo upload. Gahapon og karon na. Di pa man gid mo siga kayo pa man pangasi. Kaya dito sa sentro mata na po ko dito wala pud ko nagikuan. Pero ngita tagpagi guys, di ba? Ngita tagpagi nga maka-upload ta. Kaya aron kuan. Kay sayang ang adlaw nga di taka-upload. Bidi. Mga lagan ng mga bakten. Mga laag-laag ng gilaag.